Saan man jud siya pag-andar, uy? Gusto jud ko makabalo mo drive ba? Uy! Chika! Aday! Piti si Chika, uy! Di pwede! Di pwede! Dulon ko ni! Drive, Ma'am, gusto ka magkatunog motor? Ay, uya. Pero isa, kinsa day kaya? Nagkatulog og motor, ma'am. Labi nagbigay na para yan mo. Ay, pero isa. Sige daw, yabi to. Duwi daw ko. Sige, ma'am. Ako rin bahala, ma'am. Kampinan ako si Tudlo, ma'am. Champion sa drag race. Ay ha? Dili mo gusto magtuon og drag race? Ah, drag race? Di, tuluan di ka sa mga basic sa motor. Ani man ko ni siya, ma'am. Dire, mong kamot, ma'am. Dire. Ana. No! Ay, sa yabi. Asa man ang imuhaya? Murag lahi na ba? Sorry, ma'am. Ito ka magkamanyakis. Ano lang, ma'am. From the top, ma'am. Mupatong ko si mo. Ay, kuan, ma'am, kanang. Ma'am, hawa lang sa diya, ma'am, bay. Kay tuluan di ka unsa pag gunit sa motor. Ani, ma'am, oh. Ani yun. Ano mo siya, ma'am? Una, i-on mong susi. Naka-on naman na siya, ma'am. Pwede po naman siya i-start, pwede po naman siya i-crank. Pero ang pinaka-nindot na naman ako, ma'am. Crank yun. Crank? Sa atin kaya pwede na siya i-brum-brum. Oo, ma'am. Pwede na tayo mag-brum-brum. Ako na na-i-crank, ma'am, ha? Paminawa. Karon, ma'am, kani andar naman. Pwede na ko na masakyan. Ha? Ang sayo? Sakay ka sa likod, ma'am. Alin na, ma'am. Tuluan di ka unsa pag-drive. Sakay na. Ay, problema ya? Ay, tay sa mama, imong kamot, ma'am. Mataga ka na, ma'am. Bawal ka na. Dili, ana imong kamot. Ana. Oh, no! Murag ning angat at akong kamot. Ma'am, iangat na yung kamot, mama. Iangat lang. Ma'am, tay sa mama, ipa-feel sa nako sa imo unsang pagdagan sa motor. Iya, tara. Ma'am, umana ta, ma'am. Umana tag tudlo. Asa tudlo ato ya? Mo na to. Itudlo na tig drive. Nga wala ko man ko nag-drive. Asa tudlo ato? Na, wala pa jud kay alamag, ma'am. Ingatong pinakaunang tudlo sa motor. Dapat musakay saka bago ka makagunit og manubila. Magdahim to nga manubila kung magunitan. Well, ma'am. Naaw sa tamang makay. Humana to ang first. Asa man to lansang na ako ng butang? Uy, di ko katuwa sa panday ani ba? Asa ka to na ako ng butang, ha? Di ka siguro sila doon. Wa, mampod. Kalimutan ako na butang, uy. Ayra! Asa man tong bata ato? Ayra! Ma'am, mo tong first step, mama. Ugma or sunod pa makita ta. Tudloan di ka sa ubang step sa on pag-drive. Okay ya. Ay, puti kamay. Ayra! Uy! Kuya, itudloan na naman ko drive. Ay, gitudloan naman ako sa drive, ya. Oh, kini oh. Kini, tuluan tayong panday. Ay, ma'am, ugma na lang, ma'am, ha? O, mga sunod na lang, ma'am.